Salamat ko na kuan. Waday ko ni Normal lang dili kalimtan kay inahan good. limang ko nang kanang nalimtan na siya kay wala man gud siya nakontak ko na mo. Mao to nagaros ko kamunggay ko nga. Sige lang na basig naday surprise si Marita ron nimo. Na nababaan abot mo. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ang nami karon kay pakuha kasi mo anak dalaw kagayan. Pakuha ka diri. Ha? Uban. No, di ba ko uban? Gipakuha ra ba ka ma'am nang sakyanan na diya ma'am? Atod ta ka. Ilit sa kadali ma'am. Ako lang abre, ako lang abre. Basta na nakas dool. Ha? Di ka buhi ka? Ego's Flower Shop, delivering happiness. Nora po. Ada Nora, ma'am? Si Ma'am Nora? Ang nami karon kay pakuha kasi mo anak dalaw kagayan. Ayo na. Dalawon ka karon, ma'am. Dalawon ka na mo. Ipakuha ka diri. Ha? Uban. Ngayon di ba ko uban? Kano di makabuan, ma'am? Dili kay naapa ko kuan. Ay pag gipakuha ra ba ka, ma'am? Nasa sakyanan na diya, ma'am. Nakalagi na. Na kay anak dito sa Cagayan? Aba, ako kabalo asa na sila. Una dito, ma'am. Nagulat na day kauban po namo, ma'am. Nga makuha si mo, ma'am. Na Ivan diya sa gawas. Kon, dalawon ka na mo. Lakaw na pag-ilis sa dali. Kay atod ta ka. Ilis sa kadali, ma'am. Kay nay gusto nimo makikita dira na sa gawas. Di man kasulod ng sakyanan god. Ha? Dali na mag-ilis sa dali na. Wala. Asa ni mong anak di ay? Nay tao diya nga babae nga magikistorya nimo. Ubanon ta kaniya og Cagayan. Ngano dili makabuban, ma'am? Dili kay na ako giulat diri. Hala kisa may giulat mo imong uyab? Hala ni smile, ami kay smile yo. Hala. Nay. Mario, na pa yung lalaki niya, ma'am. Nagulat mo, ma'am. Kaya na yung makikita si Mario. Nakay kailang Mario, ma'am? Ex daw mo ni sa una. Tata na yang eh. Tata? Hala. Tanawon lang, tanawon lang. Dili lagi ka muban og Cagayan tanaw na nagkuyog man. One eternity later. Anak lang daw siya, di man siya. Ngayon di man ka mulakaw. Dire na ka. Sige, ato sa ta dito sa ban. Alimam, uban ta ma'am, kadali ma'am. Alin na yung makikistorya nimo kadali lang. Dara dire sa kanan lang. Sige na, istorya mo. Diri ka na mo sakay lagi. Istorya lang, naaman mo. Sige na. Ay, kadlok na ako. Dali na, dali. Dali na kayo. Ay, kadlok na, kadlok. Natinggalan na siya. Kisa giulat mo, ma'am? Ha? Ana ko giulat ko isubon mo. Mabot? Mangut na ko. Hindi ka mo bang Cagayan? Dili kay na mga giulat ako. Naon tayo gusto mo makikita dito. Basi uyab nimo nang magigulat dire. Dili? Pero kisa nang tata, ma'am? Tata daw. Uyab to nimo. Ha? Lami ang smile, oy. Ay, bay, naibala na gyud. So, ali ma'am, natay tanawon diri sa likod, ma'am. Diri ta. Ali ma'am. Tanaw sa nato ko dali, ma'am. Ali. Ako lang abre. Basta na nakas dool. Ha? Di ka buhi ka? Sige, ako na lang abrihan, be. Oh, atras lang, atras. Ayaw, kadlok. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Ay, kadlok kay birthday ni Moron.
Birthday ni mo ron? Dili. Birthday ni mo? Pila edad ni mo? 74. Tayo naglasto niya ha. So ali ma'am, ito ka dool. Ali diri ko diri. Oh, wala ka nadlok. Wala na ka nadlok? Ganong ikabuhi man ka? Sumama yung buntag o happy 74th birthday. Naulian na ka? Nawala na ang kabuhi? Ikabuhi ba ka? Wala na. Lagi kabuhi. Ay, Ikabuhi, sita gyud. hindi na sa kanila. Yan lang ka na ama. Magpaila-ila di ay mi ako dahil si MM kani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. So nami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender kabalo kag kinsay gahatag nimo ani. Isa man paminaw nimo, gapangga sa imuha. Anak mo. Kinsa man nga anak, pangalan? Malita. Tanaw na to og siya bagyod pero nag-iisang nanay. Papa, kaayo. Okay ra ka? Adlok jud ka muban gyud. Dili man ka nang uban nun. Okay, mabiyaan yung stata kung uban daw Dili siya. man ka nang uban nun gud. Ma'am, adlo ka mabiyaan yung stata? Lamig pa yung sa stata. Sige ma'am, kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Kanta ma'am, kanta ma'am. Okay, make a wish and blow your candle ma'am. Yay! Happy birthday! Marita, daghang kayong salamat abi na kung kanang nakalimtan na nimo si Lola ron sa iyang birthday. Salamat kay. Birthday wish si Lola Nora dugay naman yun sa mua. Kami naman yun nagkuhan na nila. Amo lang ka ngayon sa Ginoo nga tagalan sa mga flowers. Eh, mura naman na mo ni Jack kaduwa ko na mo na. Kami naman ko nag-wait ko nga. Na lang mother, unsa may imuhang iingon sa imuhang pamilya labi na sa imuhang anak nga nagpa-surprise ani. Ay, nagpasalamat ko na kuan. Waday ko niya Dugay na siya sa gawas? Lugay na. Normal lang dili kalimtan kay inahan good. Limang ko na mo. Kanang nalimtan na siya kay wala naman ko siya nakuntak ko na mo. Dugay na. Lugay na. Ay, panagsala, mangumusta lang siya niya. Sabi man ako kanang kuan bagay. Kada tuig man yun, naka-surprise mo yun sa siyang mama. Mo to, nagaros ko kamunggay ko nga. Nababaan yun, wala magdugay, naabot mo. Basing, ay, sige lang na, nag-greet ko sa iya, happy birthday lang, nagkatakanta mi. Sige lang na, basing naday surprise si Marita Ronino. Na nababaan, naabot mo. Amo sigurong mahadlok siya ubanon kay Sige, hulat. Nalipay ka ma'am o wala? Ma'am, nalipay ka? Lipay. Pero nahadlok ka? Sige. Sige, nag-request ra ba si Mama Rita nga pasayawon daw ka? Tulo naman yung luha. Okay, picture na lang. Happy Happy birthday! birthday! Wala kay bugas dito sa likod na ako'y sudaan dito. Ihatag. O, na ay kwarta. Dagan salamat ma. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama
Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon lang.